Teacher Ivy sa Memory Verse ug sa Bible lesson si Teacher Mai. Karon Pasko. Unsa imong gina-expect nga mga panghitabo? Siguro Christmas party, reunion, na ay Thanksgiving, family day, o nakadawag ka o pinaskuhan. Daghano atong gina-expect. Pero, atong atangan sa atong Bible lesson, kung unsang espesyal nga panghitabo, ug labi na sa ato ang memory verse. Tara, sugdan nato ini pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita bata. Pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan niyang gibuhat sa tibuok natong kinabuhi karon nga tuig. Atong i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga panahon tungod kay na-enjoy namo ang season sa Pasko. Special nga bulan sa tibuok tuig tungod kay daghan kayo ang panghitabo. Pinaka-special sa tibuok nga tuig. Ginoo, salamat sa kinabuhi, salamat sa tanan mo paghatag sa tanan namong panginhanglanon pinaagi sa akong sa among ginikanan. Ginoo, ako nagaampo sa bata na nagkikuyog ka namo karon. Salamat Ginoo sa iyang kinabuhi ug nagapadayon siya pakigkuyog ka namo sa GNC Online. Ako nagaampo alang kaniya nga ikaw magahatag kaniya og kasing-kasing nga manggihatagon ug makasabot siya sa imong pulong karon nga special season sa amo ang episode. Ikaw ang ginapasalamatan sa tanan in Jesus name. Amen. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. Who can see everything? E-S-U-S. Who is the mighty King? E-S-U-S. Who can do anything? E-S-U-S. He can save me from my sin and that's why I sing. His name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. Who can see everything? E-S-U-S. Who is the mighty King? E-S-U-S. Who can do anything? E-S-U-S. He can save me from my sin and that's why I sing. His name is Jesus. Maayong adlaw mga bata. Naanapod kita karon nga adlaw aron sa pagtuon sa atong memory verse. Kinsa ba din sa inyo ang gusto lang mo dawat og regalo? Nya dili manghatag. Bata, unsa man imong pilion? Hatagan ka lang? O ikaw ang mohatag? Ang atong memory verse karon nga makit-an dinhi sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios. Tinuod nga pulong sa Dios. Nga makit-an sa Acts 20 verse 35b. Nga nagasulti Acts 20 verse 35b. Remember the words of the Lord Jesus Himself. How He Himself said, it is more blessed to give than to receive. Acts 20 verse 35b. Si Pablo nagsulti
sa mga tigdumala sa Epeso nga kinahanglan mutabang kita sa mga tao nga nagakinahanglan, sa mga tao nga nagakaluya sa ilang pagtuo, dapat nato silang tabangan. Ang atong memory verse nagsulti din sa Acts 20 verse 35b nga nagaingon, "Remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said." Kinahanglan gayud nato timan-an ang pulong sa Dios, ang pulong ni Jesus nga nagasulti, "It is more blessed to give than to receive." Bulahan gayud ang tao nga nagahatag kaysa nagadawat. Sama kang Jesus, iyang gihatag ang iyang tanan, alang kanimo ug kanako. Ug bulahan gayud ang maghatag kaysa magdawat. Bata, kung ikaw na anay Jesus diha sa imong kasing-kasing, gusto ni Jesus nga magtabang ikaw, maghatag ikaw sa nagapanginahanglan, ug tabangan nimo sila nga sila magmalig-on gayud dinha sa pag-alagad sa Dios. Sama sa gisulti ni Pablo sa mga tigdumala sa Epeso, sa iglesia sa Epeso. Kung ikaw bata wala pa Jesus diya sa imong kasing-kasing, dawata siya, tuogi siya, na siya lamang ang gihatag sa Dios isip gasa nga gipakatao dinhi sa kalibutan aron ikaw ug ako maluwas gikan sa sala. Pinaagi sa iyang dugo nga gipaagas dito sa cross. Namatay, ginubong ug nabanhaw. Ug gusto sa Dios nga imo siyang tuuhan, dawaton diha sa imong kasing-kasing tungod kay si Ginoong Hesus maghatag kanimo ug kinabuhi nga walay katapusan ug magatabang kanimo nga ikaw magmalig-on gayud sa imong pagtuo diha kaniya. Tungod kay ang sulti sa atong memory verse, "It is more blessed to give than to receive." Para atong ma-memorize ang atong memory verse, ako kini siyang patuyok-tuyokon hantod ma-memorize nato ang ato ang verse nga makit-an sa Acts 20:35b. Sige, ready mga bata? Sige. Acts chapter 20 verse 35b. "Remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive." Acts 20:35d. Iulito na ito mga bata. Acts 20:35b. "Remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive." Acts 20 verse 35d. Ulit, mga bata. Kay balo ko nga, dali og sa inyo na lang, memorize soon. Acts 20 verse 35d. "Remember the words of the Lord Jesus said, Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive." Acts chapter 20 verse 35d. Karon wala na tay tan-awon mga bata tungod kay ato na kini siyang memorize o malista na nato sa ato ang mga listahan nga ni adto pa sa ato ang GNC online sa atong mga memory verse na na-memorize. Sige? Acts 20 verse 35, ready, set. Acts chapter 20 verse 35b. "Remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive." Acts 20:35b. Mga bata, isa na lang. Acts 20:35b. "Remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, it is more blessed to give than to receive." Acts 20:35b. Hanto sa sunod nga higayon mga bata. God bless and bye-bye! Na isa ka bata na kong asa, na ako diya'y pangandoy, namuhatag. Kapimpa karong Christmas.
Dito sa isa ka lugar, dito sa China, na isa ka bata dito, wala na siya ginikanan. O gibilin lang siya dito sa balay dampanan. Ang nag-atiman kaniya, mao na itong mga missionary, mga tao na kung asa, nakailan na kay Jesus bilang ilahang Ginoo ug manluluwas sa ilahang kinabuhi. O ginaang atiman sila, ang nagapakaon pud kanila, ang nagasiputa, ang mga insikpod na nakailan na kay Jesus. Ang pangalan niya mao si Suling. Isa ka adlaw ana, may niabot na mga ukay-ukay. Daghang kaayo. Murag isa gyud ka barkuhan ang ukay-ukay nagikan dito sa Amerika. O samtang ang mga bata nagatan-aw, o isa na dito si Suling, giduulan siya sa isa ka missionary. Ang pangalan niya si Miss Francier. O siya, langka, unsa imo ang pangalan? Ingon ko siya kay kuan man, kanang pirmi man siyang ginasakit kaya wala gyud siya ginikanan. Ingon siya, Suling. Siya na, ay, Suling ang imuhang pangalan. Upo, Suling ako pangalan. Samtang naa siya dito sa mission house, kauban to mga nag-atiman sa ilaha, ganahan kayo si Suling maminaw sa story sa Ginoo. Ang Ginoo na kung asa na higugma kaniya. Ang Ginoo na kung asa naa sa langit na puyo. Ang Ginoo na kung asa dili ganahan ug kanang sala. Ang sala mao na siya ang hinungdan nganong ikaw ug ako nahimulag sa Ginoo ug napadayon siya sa pagpalinaw. Apan ang Ginoo naa siya solusyon haron dili ka na masilutan sa imong mga sala. Pinaagi kay Hesukristo, ang anak sa Dios na nahimo tao. Ug tungdako na siya, gisilutan siya tungod sa imuhang mga sala. O at ninyo, naagi mga timailhan na si Suling, naanagin siya Jesus sa iyang heart. Kay dili na siya parehas kung una, na sige og mugot. Karon sige na siya smile. Unya, tambok na po siya. Dili na siya parehas kung una, payatot kaayo. Sa dihang si Suling, pila na katuig ang milabay samtang naa siya dito sa balay dampanan. Upat pa lang siya katuig ato. Unya, milabay at mga katuig. Ewan siya na. Unsa ka no? Kaya ingon sila na ang Pasko paghinatagay. Gusto po na ako manghatag ko sa mga tao diri sa ako ang ginapuy ang nabalay dampanan. Ang balay na kung asa, binhimi na puyo na wala na'y mga ginikanan na nag-atiman. Gusto na ako muhatag kay Miss Francier. Gusto na ako muhatag kay Miss Song. Gusto na ako po muhatag po ko kay katuwa mo ang tig-abli sa gate. Ana siya, gusto na ko. O tanang mga bata, gusto na ko sila tagaan og mga regalo. Diba, maghinatagay ko tuwing Pasko. Kapag Pasko. Yan siya, motor, ingon siya na. Unsahon kaya sa isa ka bata na sama ni Suling ang muhatag og regalo sa mga katawhan. Isa ka adlaw mga bata, nakakuha siya og kanang idea pinaagi sa isa ka tawo na gikan og Amerika. Isa lang gyapon siya ka missionary, kauban ni Miss Francier. Ingon siya, abi ninyo, wala ko'y kwarta na pamasahe padulong dinhi. Ang naglukat og ticket, Ginoo. Gikan sa Ginoo ang kwarta. Unya, samtang padulong ko dinhi, ang ako yung mga gamit nangawala. Nangayo na pud ko sa Ginoo. Ingon pa siya, kung ikaw na anak kay Jesus, di na sa imong kasing-kasing, ikaw anak na sa Diyos. Bisag unsa pa imong pangayoon kaniya, iya gayud ka ng iga hatag. Ingon siya na, ay, ang
ako, kay anak naman ko sa Ginoo. Ako naman gidawat si Jesus dinhi sa akong kasing-kasing. Isip akong Ginoo manluluwas sa akong kinabuhi. Anak na ko niya, pwede na ko mangayo sa iyaha. So, iyaha dahil nag-istorya sa iyahang kaubanan dito na mao si Miss Suhong. Ingon siya na, si Miss Suhong, na siya ginahimo, nagatahi-tahi. Daghan kay siya ginasulti. Kay si Miss Suhong, dagang busy man, wala siya nagpakabana sa ginasulti ni Suling sa iyaha. Di pangutanan siya ni Suling, Miss Suhong, pwede ba ko, kay anak naman ko sa Ginoo, pwede ba ko mangayo sa iyaha? Sabi siya. Bisag unsa? Ana-ana lang po siya. Miss Suhong, abi nimo, gusto ba yan nako na karong Christmas? Kanang, pino naman gud ko katuig din nagpuyo sa sa balay dangpanan. Gusto ko, ako na po ang mukhatag og mga regalo. Nagkinahanglan ko og regalo na 288 basta pagka, Kurat si Miss Suhong, naana gudahin niya ang iyahang tahi, nabuhian niya, nabuhian yung tao ni Miss Suhong ang iyang tahi na kanang sanina tingali. Puti yun niya, kurata. Paano karon? Ingon siya, si Suling nangayog 288 ka regalo na inang niya si Suling. Uy, Suling, pagkadalo po nimo, 288 yun ang imong gusto nga pangayuan sa Ginoo. Tiyan, pero dili man ni ako, ako man ang ipanghatag sa uban. Kanang gusto pud ko na sila na pud ang makadawat og regalo sa ako. Kay pila na ko katuig, sige og dawat og regalo. Karong ika-offer na ako katuig dinhi sa balay dangpanan or sa balay na kung asa kanang walay ginikanan ang mga bata. Gusto ko na tagaan sila og regalo karong umaabot nga Pasko. Naabot karon sa mga nagadumala sa balay dangpanan ang isulti ni Suling na mangayo siya. Pilang ka regalo? 288. Ang mga nagadumala sa balay dangpanan, pininyo na nabuol sila. Apan lahi si Suling. Puti din naagayon ang kalipay sa iyahang naong. Samtang nagahulat siya, pila na lang kaadlaw, pila na lang kaadlaw, 7 na lang kaadlaw, mag-Christmas na. Maabot na yun ang akong ginapangayo sa Ginoo na akong ipangregalo sa mga kaubanan nako dinhi sa balay dangpanan. Apil si Miss Suhong, Miss Fraser, o ang si Old Chang. Ibon pa siya. Niabot na yun ang eksaktong panahon na ay isa ka barko gikan og Amerika. Nagpadala sila og mga regalo. Kanina mga regalo gikan sa W class. Kitanaw, uy, daghanang regalo. O nagsugod na ang ilahang programa. O dito sa ilang programa, naminaw gayon og maayo si Suling. Dito giistorya sa ilahang teacher, ingon siya, na ang pinakanindot na regalo na gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato mao ang iyahang anak na mao si Hesukristo. Kinsa ganitong mama niyan sa nagigamit aron mahimo siyang tao? Kaya ilam mo, tama si Mary. Kinsa nga itong iyang nahimong papat na samtang naapa siya diri sa kalibutan, pinuod si Joseph. O kinsa po itong nag-istorya kay Joseph, kay Mary, na magkaroon sila o kananaa sila baby, na ang ilahang baby, mao ang manluluwas, mao ang angel. Si Jesucristo mga bata, isa ka
Ginoo. Miani siya diri sa kalibutan, nahimo siyang tao. O sa dihang midako na siya, gisilutan siya sa imuhang mga sala o akong sala. Ingon pa siya sa iyahang pulong sa Hebrews 9:22b, for without shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Ang dugo ni Jesucristo, maoto siya ang naglipyo sa imuhang sala o akong sala. Namatay siya. Gilubong apan sa ikatulo ka adlaw, nabuhi siya pag-usab. Karon naa siya sa langit. Mauna ang gisulti lang gihapon sa iyang pulong sa 1 Corinthians 15:3 and 4. Kung nagpadayon si suling sa iyahang pagpaminaw sa na istorya sa iyahang teacher. Karon sa Jesucristo naana sa langit. O ang the best na regalo na imuhang madawatan karong Pasko mao si Jesucristo. O dito gidawat nila ang ubang bata, nagdawat kay Jesus. O abi ninyo pagkahuman sa ilang story, ang tanan naana sa lingkuranan. Andam na sila sa pagdawat sa ilahang mga regalo. O gitagtag na, gipang hatag na tanan ang mga regalo. O si Sule, nadawat po niya ang iyahang regalo. O iyahang kinigit, tanaw, ingon pa siya, ay, dili man ni mao ang regalo na ako ginapangayo. Pero di sa ging anak ka mga bata, nagpasalamat nagyapon siya sa Ginoo. Ipag-abli niya ang anak, nag-pray dayon siya, nag-ampo siya. Ginoo, salamat sa iyong regalo kanako na manika. Salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ano dayon siya? O, kauman, iwan siya. Mitindog siya. Giagtuan niya si Miss Francier. Ingon siya, Miss Francier, wala man ko nangayo sa Ginoo o manika. Kini nga regalo, pirmi na ako ni siya madawatan. Mga candies, pirmi na ako ni madawatan, Miss Francier. Ang akong ginapangayo sa Ginoo, mao ang 288 nga regalo ang gusto na ako madawat karon. Ako ni ipanghatag sa mga tao na naadinhi, apil na ka ato. Ug tinuod man mga bata, ingon siya, Miss Francier, na pa isa ka regalo. Ako na siya nga regalo. Ug tinuod man, ihatag kaniya mga bata. Ug pag-abli ni Suling, abi ninyo, ang regalo na naputos, mga suday. Lain ang ilahang mga color. O puti niyang lipaya. Iya na yung ipangtagtag sa mga tao. Sa mga tao na naa, dito iyong ipanghatagan ang tagang mga bata. Hasta si Miss Francier, si Miss Sung, o si Ojang, o nalipay silang tanan. Si Suling, ang number 1 na nalipay, kaya naman ang iyahang pangandoy na makahatag siya og regalo karong Krisma at karong Pasko na tuman gayon. Bata, kung ikaw wala ka pa'y ba Jesus sa imuhang kasing-kasing gusto sa Ginoo na imo siyang pagadawaton karon, isip imuhang Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Kay unsa ang iyahang giingon sa iyahang pulong sa John 1:12, ingon pa siya, sa tanang midawat kaniya ug mituo sa iyahang gihimo, gitagaan niya og higayon na mamahimong anak sa Ginoo. Gusto sa Ginoo na dawaton nimo siya dinha sa imuhang kasing-kasing. Mao na siya ang pinaka-special nga regalo na angayan nimo dawaton karong Christmas kung wala pa pa Jesus.
Pero kung naa na kay Jesus sa imong kasing-kasing, gusto sa Ginoo na imo ka mga blessing nimo na naa na gusto niya na muhatag pud ka sa uban. Kung sa gani iyang isulti ka kagaina sa atong memory verse, di ba? Ingon siya sa Acts chapter 20 verse 35b. It is more blessed to give than to receive. Karong Pasko, maghinatagay ta og mga regalo. Next time again, kids, Merry Christmas sa inyong tanan. Bye! Teacher Mamie is back! Kumusta ang ato ang memory verse with Teacher Ivy na makita sa Acts 20 verse 35b? Nag-iingon, it is more blessed to give than to receive. Ug ang atong Bible lesson with Teacher Mai na about sa paghatag og gift. Nakadawat siya og gift, ug naghatag po siya og gift. Pero labaw sa tanan, ang gift nga gihatag sa Ginoo kanato si Jesus. Gihatag siya tungod ug alam kanato. Kanimo, kanako sa atong tanan. Ang regalo nga atong madawat temporary lang na. Pero si Jesus forever and ever and ever siya pinaka-best nga regalo. Iyahang gihatag ang iyahang kinabuhi bilang regalo kanato. Siya nagpakatao sa kalibutan, namatay sa krus, ug nabanhaw. Kung atong siyang dawaton, mao na ang pinaka-best na regalo tungod kay ang walay katapusan na punishment mawala. So bata, kung unsa man ang imuhang madawat na regalo, material man kini, o si Jesus na imong gidawat sa imong kinabuhi, pasalamatan nato kini. Tungod kay ang Ginoo, wala nagkulang kanato sa tanan nga panahon. I-share ang atong episode sa inyong friends pinaagi sa Messenger. Until next time!